programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Wendy, ginaingon, kung unsa ka ka-successful, ana ay bati nga tubang na ining tanan. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong, may kalimtan. Wow! Mas Wendy! Morning ako ni mong parlor? Yes, Mas Victoria. Ani ka na din sa kong parlor magpagwapa, ha? Oh, yes, of course! Willing kong mo support sa own sa maimong mga business. Sa akong business nga ni-support sa ka na ako, di ba, Miles? Mao? No. Kita rin mga businesswoman na magsuportahay, no? Mao, cute! Bati magudang mag-awayay taoy ilabi na kung negosyo na ang isgatan, di ba? Ikaw, Mads, kano sa ka mag-open sa mga restaurant? Hala, murag dili pa jud madayon ang restaurant business na ako. Oops! Ano naman? Ay da, ang buti Justin. Busy pa man pud siya, oy. Di gid makafocus sa pagda sa restaurant. Unya na lang kuno ang restaurant kuno. Mas unahon una namo ang among business nga easy money ra ba ang pagpautang og kwarta. Nindot ang resulta sa parlor. Daghan ang mga customers kada adlaw. Mao. Giabagan kita sa maayong kay gayunan, Wendy. Giswerte lang kitang duha, Allen. Madayon pa ang giingon nimo nga magnegosyo kag mga jewelries? Oo, madayon. Nakig-negotiate na ko sa akong gigalang nga Chinese. Nga maoy model ka na kog mga alahas. May yung tagsurtuhon ka ni ng maong negosyo, Allen. Swertihon na kitang duha. Basta negosyo na hisgutan, Wendy. Sige na lang mag-focus sa inyong mga negosyo ni Allen. Wala mo magunahuna nga mga anak mo. O tagi ni taong kong apoy, Wendy. Si Papa Roger. Naguna-una mi anak pa, pero not now. Uy, ano sa apa man? Maybe next year na pa. Subalon ni Binistil. Uy, kadugay ba ni Ana? Si Papa, I could make dali, Busy pa mi as of now pa. Kalma lang, okay? Mga naklalagi ko. Sakto si Tito Roger, no? Nga mga yung apo ni Allen. Sakto ka ayo. Una ikaw, kano sa mga mga anak, ha? Ganahan akong mga anak ni si Justin, pero o pa maging swerte ha, o pagkit masudli. Ako di lang una ko, makabalda na sa among business. May mo magod nga mga anak ka. May kwarta gud mo. May kasweldo kagyaya, no? Yaya? No way. Unsaan pala niya pag-atiman ang akong anak? Madapatan ako siya. O di ba, makihan ako siya. Dahon niya na lang, Manya kalos aman ang unya, I-try lang gud ninyo ni Allen, good. Susmods, Wendy. Kapapalicious ni Allen, Sharon, no? Lalo kung maliko na siya niya, magtapis og to alya. Di ka mag-imagine sa kahibsog sa iyang muscles, ha? Ako gani ka nang mahuman og ligo si Justin. Hala, gunitan ka na ko ng iyahaw niya ako ng hagdog sex. Oo. Ikaw kayo mag-una-una? Natural! Banagod na ko siya. Pag-una-una man ka ni kuslaing lalaki nga di na ko bana. Masa na ka si Justin? Oh my God! Nakasuhay na di kaglaing na. Shhh! Uy, bapa ni mo ay secret ni nato ang duhamad sa. Yes na yes. Nakasuhay na ko. And you know what? Thrilling. What?
Ganahan ko nga mag one night stand ra. Di ko na makigrelasyon kong dugay eh. Kay sa madugay o sa madali, masakpan na maghihapon ko. Kuyaw na, diba? Alan, kano sa gani ka mular ka sa China? Next day na. Kay magkuyog mi sa akong business partner nga Chinese. Good luck ha. By the way, kauban na mo sa paglarga si Victoria? Unsa? Muuban si Victoria? Managigala usab sila sa Chinese nga akong business partner sa mga jewelries. O mato ni Victoria, magnegosyo usab siya mga jewelries. Mao ba? Mga pilaman mo kaadlaw sab dito sa China? Kung ganahan pa mi si Victoria nga magsuroy-suroy, basin madugay pa mi dito. Pahimusla na mo ang chance nga tuwa mi dito. Mag-enjoy mi dito. Alan, Ganahan ako one night stand sa lalaki. Di ko ganahan og relasyon nga dugay kay masakpan naman gihapon. Kuyaw na. naunsamin ko. Uwa mo ko mahimot nga nagkuyog sila si Mas Victoria ag si Alan sa China. Ipalayo lang unta sa tentasyon si Alan ug Victoria. Kadto ra bang babayhana, hilig kay sex. Pastilan og ang akong pana ang matripan nung saon na lang. Makapatay yung kumari ini ba? Wow! Hala, daghanang ningnot nga mga kasuruyan ato din Miss China. Uy, Allen! Mao gyud. Kung Wow. ganahan akong atuon karon, ang Great Wall of China. Sige, mga tata! O sige, ug atong ingnon si Mr. Lee. Wa pa man takuha sa service nato din sa hotel. Correct. Ngano ka, ano? Ay, sige lang, magbuhat lang ta eh. Unsa man? Naligo na ka? Oh, wa pa. Dungan ta. Oo, sa ko maligo. Ha? Dungan kaligo? Yes, Victoria. Di ka? Ay, kuan, Alan, basin oga. O gunsa? Matintal ta. Iuna lagligo, uy. Kitarang duha ang niya din sa room. Dinining hotel. Wala yung mahibaw kung nagunsa ta din eh. Uy, Alan ha. Kumari ba yun ako sa Wendy? Huwag ay kalimot, amigo na ako si Justin. Doy. Tara. Mga ligo natin duha, Victoria. One week sila dito. Mamay sulti ni Alan ako. Wadi ka sultihin ni anak ni Victoria? Kita. O yun. Ako ni bawaan nga. 2 days na sila dito sa China. 1 week day. Buang nimbayhan na sulti na ko na. Pida! Justin. Oh, kadako sa bathtub. Og, kahumuit. Og, haloy ka nice. Ay, hindi humultang duha nga pulos. May mga sapot. Yun ka nga mag-sex na din sa bata. Nindot ba? Well, sa kayo maayos suwayan natin. Sana Hay mo ba na, hindi? Ha? Ngano nangita man kaniya? Makisulti ko niya. Mag-usay min doa. Justin! Ha? Justin, sige na, mabauli na ta! Patil ko na yung laki! Huy! Unsay buti pasabot ini ha? Makakibaw. Justin. May nahitabo sa imong banaw sa kong asawa samtang dito sa China. Mads. Unsa ni ka tinuod? Mads, Wendy, magsulti ta. Mugawas din niya sa imong parlor. Mangitatagdapit nga magsulti ang tulo ni Justin. And how about Alan? Mas maayo kitang upat ang mag-atuban. Okay, sige.
Pero kalma lang, Justin. Akong tawagan si Alan. Nganong niya man ta din yung gapita? Mingaw. Ay mong kabala ka. Ako'y tag-iya ni Mauricio. Alin. Pidali mo. Ganun nakahimo ka magpag-traidor ako. Amigo man kita! Lalaki ko, Jocelyn. O sa rataron nga mong katulga ni Victoria. Kinsaway, di mo tintala na. Mo ba? Traidora ba? Justin! Justin, please! Justin! Ayaw tiyon si mong pistola nga kumbana. Mato di mo kay mag-istorya na tang upat. Pasaylo amin ninyo si Allen. Mas Victoria, Sharon naman sad. Nawagtang naman ang inyong mga respeto sa usag-usag. Mads, one night stand naman sa to. Moro tinahitabo naman ni Allen. Mads, sorry kaayo. Ayoko ang tawag, Mads. Luod pa mation. Hindi. Mabdos si Victoria. O kining imong bana mo, yamahan. Justin. Gakurog akong unod katanaw ninyo. Justin. O di ko makadawat ini. Dili! Sige, patay naman si O Allen. kining nabiling bala para ni sa kong asawang butas! My God! My God! Nagano ko si Allen ng Victoria! My God! Namatay dayon sila si Allen ug Victoria. Og si Justin, misurrender sa mga polis og napriso na. Wa ko magdahong nga, mao katoy mahimong linugdangan sa tanan. Tungod ra sa one night stand only. Mga katuma kasama ang kaagi ni Windy, dinhining tulmanon. What's the style? One night stand only is style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.